Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Thea, hingkod ang pangidaron, single o gitago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an. Dili man gud ni amo. Apan dugay na kaayming namuyo dinhi. 35 ka tuig na kapin. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bago pa gani kang abuti kans uma, laom ka naman kayo panghupaw. Ngano ka man? Huy ba ni mong abaga? Mauday nga wala ko kakita ni Inko Pablo nga nagsubay siyang yuta. Inasakit di ay. Ha? Nasakit di tao ng tiguang? Maulagi ko no. Ug naglubog na. Uy, pastilan kung simbakon sa mahitabos tiguang. Kaanugon, tawhana? Buutan kaayo. Mulang. Niya gipapuyo ta ning ilang yuta nga way kondisyon. Kutob nga ganahan ta mo puyo. Maulaki. Sobra ka buutan ng tiguang nga. Uy. Baway ko sayo ha. Naluya kong apida. Uy, panihapon una, oy. Uy, nayabag ka to nyo. Kaon sa, oy. Ay, naunsa maning tauhan na patuyang man lang, oy. Ala, sige, katugyod nga way kaon. Ma, ngayon nga nato kagol si Papa? Nadungog mo man tingaling iyang gisulti. Nga nasakit si Inko Pablo nga mo itag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an. Naglubog na. Ngayon sa may naana. Nadili man nato siya parinti. Uy, dakong kabahin si Inko Pablo sa tong kinabuhi, oy, tiya. Bisan dili pa nato siya igbahog parinti. Mas dako siyang natabang sa tong pamilya. Labaw pa sa tong mga parinti. Kay si tag-iyan ning yuta nga tong gipuy-an suds dugay ng panahon. Kung simbakog mamatay ng tiguanga, simbako lang yun ha. Unya o na gustong mga sumusunod ining yuta ang anhe patapuyo. Mahimong papawaon ta nila, tiya. Ha? Mao ba? Mao ko na tiyo. Nasakit na si Inko Pablo. Naglubog na kuno. Pastilan. Buta na ra ba atong tawhana? Usahay, di na mo dawat og abot siyang yuta dihang diha pa ko puyo siyang yuta kani adto. Kay maayo na lang kuno sa among mga anak. Mao di ay. Nga gool gid kaay si Papa tiyo. Aw oo. Kay suod man kayo to sila. Si Papa man gud nimo ang gisaligan niya sa iyang yuta. Kay maayo man sab mo atiman ang Papa nimong yuta god. Limpyo-limpyuhan niya sa way pangayo og suhol. Bisan dili sugo ni Inko Pablo. Maong maayo sa tong tiguangan niya. Unya, tinod ang posible ming papahawaon sa mga sumusunod ni Inko Pablo kung simba ko mamatay siya tiyo? Aw, depende na sa mga anak nga mao'y sumusunod ning iyang yuta.
Kay di baya parehas og batasan ang tao. Mahimong buotan ang mga ginikanan, apan ang mga anak, dili gyud kakuha sa batasan sa ilang mga ginikanan. Unya, mapapahawa di ay mi og dali anak tiyo. Nga dugay na mami nagpuyoan ng yutaa. Aw, depende lagi na sa mga anak unya ni Inko Pablo. Sasabot nilang papa nimo, kung pabilin pa bang sila si papa nimo ang pabantayon sa ilang yuta, kung mamatay ng tiguwa nga ilang amahan. Mao pa? Na si Papa ni mo day. Iing napalihubi nga anak ko ni Papa Pablo. Oh, anak di ay kang Ingko. Pa! Di ang anak ni Ingko Pablo pa! Nangita ni mo! Uy! Robert! Ikaw mo din eh. Gusto may atod mo, no? Subo kong ipahibaw ninyo noy nga uwa na si Papa. Diyos ka maluloy-on. Tahol sa ikaw, Pablo, eh. O dako kay Mig, naggasto sa iyang pagkasakit noy. Maong napugos mi sa pagprinda ning yuta sa bangko. Ha? Prindado na sa bangko kinayuta, ah? Recorded by X Thunder Gaming. Giprinda sa anak sa tag-iya sa yuta, ang yuta nga among gipuy-an. Kay lagi, dako kuno sila og gasto sa pagkasakit hangtod na sa pagkamatay sa ilang amahan. Hangtod adto, tuig nga ng labay. Nalimot-limutan na lang namo, ug wa na sad magpakabana ang tag-iya sa yuta kung unsa na status sa ilang yuta nga naprinda. Unya, Base og nalukat ra sa mga anak ni Inko Pablo ning yuta. ngano na kaingon man ka anak ma? Ay kay wa ra may balita ko na unsa na ning yuta. Wa may nagpahibaw og nagpapahawa nato sukad pagkaprinda anis bangko. Ay, maayo lang unta maoy. Kay maluoy akong papa. Nga magsigi og kabalaka nga maghuna-hunaan ng yuta. Ay, maog yun. Kay saon napamahal naman ni niyang yuta. Kay siya man gyud ang naghago og bantay og limpyo ani sud pila na katuig. May nangatahuran man ma. Lalakaw. Kanaoga. Gusto mo na? Oh, na des papa ma. Sobrang suwata. Pa! Unsa na pa? Suwat ba de? Dako ra sobre. Bibi, kay basa kayo kadaas kung tiyos na. Bina pa, bina. Basa. Ablihan ako pa ha. Oh, sige. Basa ha. Uy, hala pa. Gikan man ni og law office? Ha? Usay law office. Gikan og usa ka abogado ba? Law, balaod. Oh. Ano padada naman taan ha? Usap na, may kaso ta? Kadiyat sa pa ha. Uy, hala pa. Unsa? Isulti kung unsa na tiya. Oh. Yawan man tani mo, bisag wa patamahibaw kung say unod ang suwata. Nakabutang din ni pa. Kung binisayon pa kay English man ni, nga gihatagan na lang ta og 60 ka adlaw sa pagpuyo ining yuta pa. Unsa? Ikabuan god. Ngano god? Kay narimati na di sa bangko ning yuta pa. Unsa? Ginuo ko. Nga sa ato pa. Buot pasabot ini pa. Nga papahuwaon na ta ning yuta sa bangko. O gitagalan na lang ta og 60 ka adlaw nga makapuyo. Ginuo ko. Naluoy ko sa akong papa. Siya ang mas naapektahan. Kay siya manggod ang nagkatiman ng yuta sud sa 35 ka tuig kapin. Og nabala kami sa miabot nga suwat gikan sa usa ka law office nga kutob na lang mi sa 60 ka adlaw. Og wa mi kapangandam sa among kabalinan og niya ang among kapanginabuhian dinhi. Ang akong mga pangutana mo uning mosunod unang pangutana. Namatay na ang tag-iya ining yuta nga among gipuy-an o giprinda sa anak kining yuta sa bangko og narimati.
Mapapahawa ba di ay mi sa dakong kasayon nga 35 katuig kapin man ming nagpuyo dinhi? Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan og usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob nga makapuyo ining yutaa. Automatic ba gud ni? Unsaan man mi kun dili pa mi kapahawa kay wa pa man mi kabalhinan. Ikatulong pangutana, usa ka bangko ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo silang mahangyo nga samtang dili pa nila gamiton ning yutaa, anhi lang sa mihangtod nga makakita mi og kabalhinan? Ikaupat og katapusang pangutana. Karon kay bangko na may tag-ian ng yutaa, kay narimati naman. Pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magpabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi o sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Thea. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, ang atong mga personal nga mga problema, pwede po na ninyo ipadala, pwede na po na tubagon ni Attorney Elaine. Kinsa nang mga naay problema kabahin sa ilahang mga kabtangan, mga problema sa ilang mga kasing-kasing ha nga kanang dili taas inyohang BP, kanang mga gipamati nato dinha nganuman kay nasakitan ta, nasubo ta, unsa ba ni uy no naghuot atong dughan kay gibiyaan ta, wa man lang ganita tagda, gikulata pa ta, hala uy ipadanang inyohang suwat di ato nang pagahisgutan diri no, angay pa ba na natong padayuno no atong giintiran or dili na i-share na ay lain-lain og klase-klase yung pamaagi kung unsa niyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri na mo. Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi no kung unsaon nato pagpadala ang ato ang mga suwat og mga suliran diri namo. Ang importante guys, kumpletuhan na lang gyud na no ang mga detalye, mga hinungdan, sinugdanan nganuman. Hala uy pasabta pud in taon mi naunsa na ng inyohang mga problema ha. Ngano na no kay unsa man sa nako paghatag og saktong tambag no kung di pod nako masabtan non lain-lain. Naay mga higayon nga parihag pangutana, pariha ra gyud og kanang balaod aton pagahisgutan pero no dili gyud magpariha ang ako ang tubag tungod kay lain-lain man ang mga sitwasyon kung giunsa ninyo pag abot ng inyuhang mga suliran diri. So, muna ha, ato agyod ng paningkamutan din ha. Letter sender nato karong adlaw tago na to sa pangalan nga si Thea. Uy, di man ni mauyahang tinuod pangalan, gwapa ka Thea ha. I saw na ay mohang picture diri. Gipadani sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Regards and shout out sa tanan natong mga suking tigpaminaw din ha sa og mga nag-follow pod sa kini ang akong suliran official writers page. Hingkod niyang pangidaron, single, di nato isulti ang ihang address, kay mo ni ihang request, kabahin sa yuta nga ilahang gipuy-an. Ang konsiya nga dili ni ilaha, pero 35 years na pud in town silang nagpuyo anang maong yutaa, no? Unya, tungod ani naapektuhan taon ang iyahang papa kay labi na yang papa kay papawaon na kuno siya. No? Nya, sakit pud nis ilaha kay siyang papa bi nagatiman. Liman lang pud kag 35 years. Unya, nanay suwat sa mga law office, tagaan lang sila duha ka buwan, wa sad sila kapangandam. Una niyang pangutana, namatay naman gud kuno ang tag-iya sa yuta ang ilahang gipuy-an. Giprinda sa anak ang maong yuta sa bangko. Karon kay narimate. Mapapahawa ba di ay mi ana no sa dakong kasayon na 35 years naman ming nagpuyo din ha. Okay. Yes and no, no magdepende gud na siya kung unsa gyoy ang inyuhang pagpuyo og nakabayad na ba mog tax or naa bagyoy lain nga mga ato, no? Kay kani manggong ownership, pwede man gud nag-active
notorious open possession nga tungod sa mere tolerance ana nahimo na hinuon nga posible nga na-acquired no nga na-prescribe na pud ang ilahang pagpangangkon anang yutaa kay tungod sa gidugayon basin tuod ug kamo na ginahimong tag-iya anang yutaa. Pero posible sad mo na ningon kog yes and no. Kay posible manggod nga atong katong ina na active notorious no open continuous no nga open possession gyud o sa concept of an owner no nga isip nagbuhat gyud mo ang inyong mga akto as if tag-iya gyud mo si yuta posible gyud nga siya 35 years nang gipasagdan mo pasin nahimo na gyud mong tag-iya anang yuta mo na atong gikuan nga acquisitive prescription. Pero naaman sad ni mga katungod ang mga tag-iya nga basin pod nga makapaprove pod makounter pod nila ba nga maski pag 35 years mo wa man mo gitolerate kay kami manggihapoy nagbayad sa buhis, wa man mi mangulikta ninyo, nagnaamtay kontrata or kanang mga things like that. So wa pod kung nabuhat pod na nila, wa pod nila gisurrender pod ang ilang katungod di ay no isip tag-iya anang yuta so nagpabilin pod silang tag-iya. So depende wa manggod kaayo pod nimo na klaro no kaning mga ingon-ani nga situation. Muna akong giingon ninyo nga lain-lain nga sitwasyon, same point of view sa law pero posible nga mausab pod ang ato ang tambag ug tubag ang inyong pangutana. Kaning ingon-ani magkinahanglan gyud ni og pagkonsulta sa abogado nga ma-analyze gyud og sakto dili lang si Attorney Elaine kay bawo ko abogado ko pero kinahanglan man gyud gud nga labi nagdaamoy mga dokumento nga mapakita og makasuporta no sa inyong katong acquisitive nga prescription nga akong giingon nga posibleng mamahimo na mong tag-iya anang yuta no nga pwede gyud kaayo mong mahimong tag-iya sa yuta kung maingon ana na ang inyuhang kahintang or situation. Pero kung ma-counter pod na nila then pwede sad nga sila pod muna ningon kog yes and no. Ang makaklarog tubag ana after ma-evaluate inyong mga dokumento usa ka abogado. Ikaduhang pangutana, may naabot nga suwat namo gikan sa usa ka law office nga duha ka buwan na lang kuno mikutob makapuyo aning yutaa. Automatic ba gyud ni unsaon man kung di mi nila mapapahawa kay wa man mi mabalhinan. Okay, di sad gyud na automatic, di na nila pwede gub-on ang inyong balay, di po na nila i-demolish nga why court order. Of course, ug di mo voluntarily pahawa or kung wa man gani pud sila i-offer ninyo para mapadali ang inyong pagpapahawa, ang ilang pagpapahawa ninyo or pagpabalhin ninyo, then kinahanglan gyud sila mo file og ejectment case against you, no? Para ma-prove pud ninyo nga dugay na pud mo naa dinha, kabayad baron mo sa buhis, na bari declarations inyo hangan, kana pwede na nato i-fight out, okay? Basta di mo basta-basta mapapahawa. Narimate na manggod ni, no? So murag ang bangko na may naitag-iya ba, ang bangko na ni-take over, ana. So siya na ginagbuot, ana. Muna nahitabo sa inyong situation, ha? Ikatulong pangutana, usa ka bangko, di lang ko musultis bangko, ha? Imo man ang gisulti diri, pero di lang ako ihisgot. Ang giprindahan aning yutaa. Pwede ba namo sila mahangyo? Nga samtang di pa nila gamiton ang yuta, anhi lang sa mi hangtod makakita mig balhinanan. Of course, no? Magdepende gyud na papirmahon lang siguro mo no og kanang affidavit or waiver or undertaking ba no nga magpamatuod nga ning commit mo nga kamo mismo di na mo kinahanglan kihaon voluntary na mo papahawa sa kanang inyong palugit nga gipangayo or kung galing mang mas mauna og abot no ang panahon or higayon nga makakita mong kabalhinan wa gyoy ko mo sa kanang muhangyo og magpinirmahay og kanang gitawag nga compromise agreement win-win gyud ta ana tanan mo ginay pinakanindot nga paagi pagsulbad sa mga problema di gyud kiha. Ikaupat og katapusang pangutana karon kay ko na may tag-iya aning yuta kay narimate naman, pwede ba mi makahangyo sa bangko nga magpabayad mi sa pila ka tuig nga nagpuyo mi dinhi or sa mga tanom namo nga among mabiyaan nga maoy among panginabuhian. Okay. Ako mo prangka pug kog storya ninyo nga dili man konsabo or labot ang bangko sa inyong kasabutan sa original nga tag-iya sa yuta nga mo initugot og papuyo ninyo.
Okay? Ang kanang pagpatukod ug pagpapuyo sa inyo ha, ang naaray dapat ninyong kasabot ana ang katong tag-iya sa yuta. Why katungod or obligation ang bangko nga mobayad ninyo no sa pila ka tuig nga nagpuyo mo nganong bayran man mo sa pagpuyo ninyo. Di ba gud kamoy dapat mo bayad kay namuyo mo o nakigamit mo sa yuta nila nga wa sila'y abot nga nakuha or way rinta no. Pareho ra gunas nag-abang ta mo bitang magpapuyo taglaing tao kay para makapahimostas atong yuta, di ba? Karon pa ko makasugakod og kanang magpabayad mo sa pila ka tuig nga nagpuyo mo. Dili siguro pero kanang mga tanom pwede gina ninyo ra masuryahan. Like I said, ang kanang dili baya gyud na obligado ha ang bangko or ang tag-iya sa yuta nga mobayad ninyo aron papahawaon mo. Nahimo lang gyud na siyang practice guys tungod kay usahay kwinta-kwintahon pud nato no kung mukiha mobayad sa abogado ang panahon mas usahay gyud mas makatipid ta kung husayon na lang. Unya, the only way manggod para mahusay na is bayran na lang. Ang kanang nagpuyo din ha para unsa ni? Para mas makita lang na makita ninyo nga mas madali og pagpahawa kay di naman mo agig korte pero di gyud na ingon nga naa gyud sa balaod wa gyud na siya sa balaod nga bayran mo para muhawa mo kusa lang gyud na siya niya nahimo na lang na siyang practice kay lagi inikwenta mas makabarato ta unya mas wala nay hasol kung bayran na lang kay ang issue ramang gyud ana ang pagpapahawa raman or ang kabalhinan or kinsay mo gastos pag demolish mura man gyud na usually kanang mga ingon ana nga mga kaso gud ha. Akong advice ni Motea para mas klaro pangita og abogado nga imuhang masturyahan aning imuhang suliran kanang duol nimo dalha ang dokumentong mga papilis nga imuhang gikuptan sa tibuok 35 years no nga nagpuyo mo din ha nga basin pa lang na akay mapakita nga makakonbinse sa korte nga after 30 years nakabot na ninyo ang usa estado sa usa ka tag-iya sa yuta anang luna nga inyohang gitukuran o gigamit. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.